Okay, so for the second part sa aning presentation, for this day's presentation, let me show you the classification of buildings in terms of occupancy. Occupancy and zoning po ni siya, dili na occupancy. So for the group A dwellings, residential dwellings, mo ni sila. So again, divided ang occupancy na to, further ang atong mga buildings nga occupancies 10 siya ka classifications, then further divided into 25 divisions. Okay, and gi-divide po yun siya unsa ang zoning classification. So lahi ang occupancy kay type man sa building, unsay gamit sa building, unsay use sa building. Ang zoning kay unsa siya nga asa dapit nga lugar sa ibutang, murag na lang. So ngana ang difference po niya, no? So first of all, kay ang group A, ang residential drawings, division A1, ang mga residential buildings or structures exclusive for use of single family occupants, including school or company staff housing po ni. So apil ni ang indigenous family dwelling units, single detached units, school or company staff housing, and single or nuclear family dwellings. So kini mga churches or similar preservationships or rectories, kuan sa conditional ni sa tanan mo nang highlighted o mo nang italic bitaw ya. So yung i-check ni sa atong code. So ang atong code naa ani, no. So naa sa page asa man ni sa code ha. Sa atong IRR na sila tanan dire. So sa atong IRR explain na nako pod. So mo ni ang iyang occupancy nga classification. So naa ni sa principal nga classification or principal nga buildings nga unsa na siya, na accessories or mga extra niya o mga conditional nga buildings. So basically kung naa na sila dire, pwede na siya nga conditional kung kini ang usa ka structure kay pwede sa lain nga divisions or lain nga occupancies na mo matter sa conditional. So kamo na lang pagbasa-basa kay dili na ko mo further explain ani. So kamo na lang pagbasa-basa. Ang ako lang aning point lang kay kanaraman nga natay idea ug unsa ang naa sa building code when in terms of occupancy, no? So ang atong group A nga dwellings kay classified ni siya into two zones. Residential R1 o residential R2. If R1 ang atong hisgutang low density occupancy, so gamay lang ang mga people involved or gamay lang ang tao nga naa, or niya medium density occupancy ang R2. So mga low-rise single attached lang nga units, then semi-exclusive residential communities which are not subdivisions. Kung subdivisions na lahi na siya. So basic R2, maximum R2. Ang basic R2 kay single attached or duplex lang, 1 to 3 stories. Then maximum R2 kay 3 to 5 stories. Okay? So manay zoning po niya ang general classifications. Next kay ang Group A Division A2. So these are residential buildings for the exclusive use of non-leasing occupants not exceeding 10 persons. Okay? So kung not exceeding 10 persons na, mo ni ang atong mga classifications, no? Single attached yapon, mga school dormitories, apil na siya. Ang atong nasa picture kay kuan man ni sa San Carlos, mag school dormitory sa San Carlos ni siya. Then makita po nato yung uniform po pareha bitaw sa HNU. Then mga convents and monasteries, mga military or police barracks or dormitories. Okay? So again, ang mga highlighted kay conditional na, sa conditional na atong basahon lang na para ma-explain na sa conditional nga statement sa atong National Building Code para ma-explain further ang atong knowledge about sa occupancies. And classified po siya parehas lang sa Group A. Ang Group A kay nga nilang ang iyang residential. Kung Division A2, pwede siya ma-classified into these zones. Okay? So next is the Group B or ang mga residential hotels and apartments. So ang Group B na to, so mga hotels, apartments, kini. Of course, ang atong Metro Center Hotel, kini mo na nasa picture. So multiple dwelling units of which would accommodate more than 10 persons. So mga boarding and lodging houses, mga multi-family nga condominiums. I think sayop ko. I-check na nato niya kung sakto ba ang Metro Center Hotel. So leased nga single detached dwelling unit sakto lagi ni
So kani mga high rise, mga condominiums, mga apartments or mga hotels, mga apil man ni ani nga group. Then ang atong group B1 nga classification gi ana na dapit sa ani nga zonings, mga R3, R4, R5 nga zonings, mga pang high density. Makita ra po na tanan diri no. So mga kung ingon kag R3 high density ang occupancy niya, ang low and medium rise buildings for exclusive use as multi-family dwellings. So multi-family, so usa ka balay nimo pwede na og daghan nga family ang naa or mixed housing type. So low and medium rise residential condominiums or kanang mga kung condominiums diba kanang usa na siya ka building, then every room na isa ka family nga occupy ana. Okay, or usa ka dwelling unit occupy ana. So ang R4 kay kana na subdivisions na ni siya, mga subdivided lots naman, pwede na siya ana na mabutang ang mga subdivisions na to. Then sa ang R5 mura gyapon na mga high rise condominiums na. Kay aning sa R3 kay mga low and medium rise naman, ang R5 pod ay kana na ang mga high rise nga condominiums. Okay, so next is the group C, which is the education and recreation type sa atong buildings. Group C. So ang group C kay education and recreation. So ang atong makita sa pictures kay ang old campus sa HNU nga naa sa dapit sa BQ, kanang karon Altasita. Holding ni HNU man sa una, so mo na ang past nga pictures. So educational or recreational man na siya. So ang Group C or ang Division C1 includes ang mga educational institutions like schools and colleges, mga seminar and workshop facilities, training centers, mga nawa, ang church, mosques, and similar place of worship. Kung conditional gyapon i-check nato na kay pareha po ni si R1, di ba? So i-check na muna further sa atong group or sa atong table nga naa sa atong National Building Code lang. So kung moingon ka og mga group C or mga education and recreation occupancy or uses, identified na siya or nasa zoning classification nga general institutional. So community to national level of institutional use or occupancy, or mga low rise, mga medium rise or high rise nga mga educational training and related activities. Okay, so ang second division sa atong education and recreation kay mga amusement halls, mga massage and sauna parlors. As nasa picture, ang masahe di Bohol nga daan ni dapit sa airport, di ba? So mo na siya. An airport, I mean sa ship or sa atong pier, sa atong pantalan, mo na ang masahe di Bohol. So dili lang educational or mga schools, ang recreation pod nga aspect sa atong mga type sa occupancy or use sa atong building, mo na ang naa sa Division C2. So again, nagyapon siya sa GI nga zoning classification or general institutional. And next is the group D or ang institutional na. So ang institutional kay kanang medyo kanang mga pang-government or mga institutional where D1 kay where personal liberties or inmates are restrained or quarters of those rendering public assistance and maintaining peace and order. So like ang mga police station, mga mental hospitals, mga jails and prisons kana nasa kabawan nga atong prison, mo na siya ang mga D1 nga classify. So general institutional gyapon na siya. Ang D2, itong mga institutional, ang D2 kay kanang mga hospitals, kanang mga institutional, mga buildings for healthcare, like aning picture kay mo ni ang bati lang ang copy na sa picture po ni mo ni ang Holy Name University Medical Care Foundation, di ba? Foundation ba na? Institution ba? Basta kaya ang HNU Hospital na siya ang nasa picture. Okay? So GI gyapon na siya na-classify nga zoning. So next is the Group E or ang Division E1, ang business and mercantile. So medyo taas-taas ni siya kay daghan man ta mga types of negosyo. So nasa picture kay ang City Hardware nga naa sa CPG Street or dapit sa Dao Diamond, di ba? Mana siya.
So, ang nasa E1 kay kanang mga business and mercantile where no work is done except change of parts and maintenance requiring no open flames, welding, or use of highly flammable liquids. So, mo na importante nga kuan lang sa business and mercantile group division E1. So, ang ang tanang business and mercantile kay classified into 1 2 3 4 5 zones. So, C1 ang mga low-rise structure for low-intensity commercial units or buildings. Ang C2, tsaka pang municipal or city level of commercial occupancies or medium-rise na. Ang C3, mga metropolitan level of commercial use or medium-rise to high-rise nga structures na. So again, ang medium-rise kay pila na to 6 to 13 stories ba to if I'm not mistaken. Kamo na check, so bale basta kato lang at least nga naa mo idea og di ba na naman ta adtong low rise kay 1 to 5 ba to, 6 to 13 bang medium rise and yung high rise kay 13 above. Please check lang pod kung ako na sayo punta. Then mga special yung mga zoning kay kanang other vertical facilities not mentioned under regular occupancies of structures such as cemeteries and memorial parks pwede pod na mabutang sa SPE kung ang imong group ang imong business and mercantile nga use of occupancy nga building pwede na mabutang sa SPE nga zones or SPE nga zoning classifications o pwede po na sa UTS no depende na sa imong so example sa division E1 kay mga port facilities, airports facilities, bake shops, mga unsa pa na no mo na ang nata sa atong E1. Next kay ang E2 or ang business mercantile in nature, mga wholesale retail stores, mga shopping markets or malls, mga na ang nasa E2, mga financial institutions, office buildings, mga na nasa E2. Also ang mga kinina tanawa lang po na no nga naa pud tay mga bake shops and bakery goods stores pud ani. Ato lang po i-check sa conditional kay naa pud mo cross na pud sa E2, nagya po na siya sa i-check lang nato na may bake shop. Lagi bakeries and pastry and bake shops. So kay basin duda nako or magmao ni sakto ang E1 man gud bake shop siguro ni nga dili ka adto mag-bake kanang bake shops or bakery good stores lang siya dili gud ingon nga adto ka mag-bake like unlike aning di ba na may Julius nga dili gud sila mismo ang adto nag-bake adto sila murag gipadadaan lang sila o gikan kintay nga na adto lang gipadadaan lang sila o gikan sila main store siguro gipadadaan lang og mga pan nga na lang nga type nga pan nga na siguro kay dili kung kini magong iwan kay mga dili ka mo gamit to mga flammable liquids or no open flames so kini so more appeal na tanawa lang na again tanawa nato sa conditional nga statement sa atong table. So ito continue gyapon memorial mga chapels mga cremation nga kuan funeral parlors appeal na sa group E2. Next is another from the E2 kay kini paborito nga tambayan nato sa una ako tambay mo ko ngani sa una sa mga internet cafes mga na di ba mga sa paman mga computer stores, furniture repair and string, mga usa man furniture stores like singa na sa Mandawi Foam o furniture store kuan man radio, television and other electrical appliance repair shops, mga watch sales and services, locksmith apil na sa E2 or business and mercantile. Again, nasa zoning na sila ani mabutang na sila ani nga zoning no. Continue gyapon ta kanang mga restaurants apil lang kani Herardas apil na ani gyapon sa E2 mo kamo na laybasa ng tiwas kay taas basta mao na siya at least nga natay idea nga kintay kamo pohon mga engineer mo pohon kamo mo gipa-fill up sa more application form sa building permit na ay occupancy type of occupancy ana kamo makakibaw mo asa unsay ibutang nga division ana E1 E2 ba or nga na o niya asa nga zoning pud ibutang siya so at least nga natay idea kana lang atong gihatag nato no kana lang atong ganahan nato nga makuha ani nga module. Next is the E3 or business and mercantile in nature where no repair is done except exchange of parts and maintenance requiring no open flames again. So again, exchange of motor parts so walay murag dili gud murag baligya ra siguro nga no repair work man igo ra bahatag baligya lang sa parts no nga naa. So kini like mga apil lang commercial parking lots ani. So again, zone classifications mo lang gyapon sa E3.
Next is ang group F or ang industrial nga types. So, industrial meaning industrial buildings, mga power plants, mga light industrial, mga sa mga factories na gamit ng open fire na mga dairies, dairy creams and creameries. Ang picture kay power plant man di ba? Pumping plants, mga water supply, storm drainage mga ana. O niya classified ni siya so sa isa ka sa usa lang ka zoning classification industrial 1 a light industrial use or occupancy, and low-rise but sprawling building structure for low-intensity manufacturing or production activities. So, ato makita sa mga industrial buildings po, dili sila nagpasaka, nagpa-horizontal siya or nagpa-widen sila. Dili ingon sila nagpasaka, no? Nagpapila ka stories ng industrial building, bawal na sila. Bali, low-rise lang na sila, dyan sige. No? Kay industrial gi-separate yun industrial kay medyo magamit man tao mga kayo ani or kanang highly flammable sila or kanang highly nga combustible or buto gani daga mapikto bitaw like power plants no mag troubleshoot kin time na masunog dapat layo siya sa layo ni sa mga zoning sa mga balay ni siyang power plant so dili ta makadali o gamag balay dili kung na kita pil na say kung magama ka power plant naa na nasakop na siya sa industrial zone, di ba? So, dako-dako man ang industrial zone nga makuha, dili ka makadadali o gamagbalay diha nga duol sa imong power plant. Kaya tungod sa zoning classification nga industrial 1. Okay? So, gamito na to niya itong hyperlink. So, next is this group G. Okay, ang group G kay mga storage and hazardous na pod. So, ang industrial kay mo make man og parts, ang storage kay kana mo store lang jud siya. So, mga Kojic man nga sabon or mga Boucher nga sabon sa manufacture or storage ni siya pero appeal po ni siya ani zoning pwede ni siya ma-appeal sa I2 industrial 2 or medium industrial use lang or mga UTS or mga utilities transportation pwede na ma-identify sa G1. So, ang G1 kay medium industrial na siya which shall include storage and handling of hazardous and kung kini ang alagi industrial kay mura grabe na siya kana like power plants no. Grabe na siya dako-dako na energy, dako-dako masadlok na siya compared sa kini nga nila nga manufacture mga sabon nga na di ba? Apil man di ba? Soap. Yeah, cooking oil and soap processing plants. So, apil na sa G1 medium industrial lang katong ganina nga industrial gyud mismo katong mga power plant ginagko na gyud tong mga planta ana di ba so again I2 na siya ang general classification ana niya kay G1 division G1 and then zoning classification I2 or UTS. So next ang G2 division G2 sa atong storage and hazardous or group G kay all uses permitted in I1 class, dry cleaning plants using flammable liquids, paint stores, like ano nga picture, paint store man and sign and billboard painting shop. So, medyo, kaya ang paints magod kay combustible na sa in nature. So, dali po ni masunog ang mga paints, marigana, like, or mga paint thinners. So, pwede gyapon sa I2 or UTS gyapon nga zoning. Ang division G3, kay storage and hazardous kay kini mga woodworking establishments or wood yards, planing mills, sawmills kini na mapekon ni matimko ni siya na Cebu or gani siya apil na siya sa storage and hazardous mo store man na siya o mga kahoy bitaw nga na o kana mga number nga mga supplies so apil na siya sa hazardous and storage nga group again I2 gyapon ng UTS. And division G4 are medium industrial for repair garages and engine manufacturer. So mga repair and garage o shop ani apil na sa group G4 o niya I2 na siya or UTS na siya mainly UTS na gyud na siya UTS na nga zoning kana mga auto shop na to auto repair shop apil na sa mga group G. So, ang division G5 kay mga hangars, airport hangars, apil na siya. So, bali, ang doon na ako nakita na airport hangars, mga division yun. Again, tanawo na po nato na sa conditional niya mga assembly plants of aircraft engine or repairs and testing shop for aircraft engines and parts na nasa G5 tanan mga aircraft facilities na tanan sa G5. So, UTS na siya, no? And back sa next is the group H or the assembly group. Assembly other than group I. So, group H ta.
So division H1 kay mga theaters and auditoriums nga which are assembly buildings with stage and having an occupant load of less than 1,000. So mga theaters nga dagko mga wala tay ngali dili ta makaingon nga kanang Screenville no nga less than 1,000. Less than 1,000 siya pero mas dako-dako siya. Dili siguro ni. Ambot lang. I-check na to. Pon ani nga division. So cultural and PRE or Park Structures Recreation Entertainment. So PRE medyo ang theaters. So next kay kanang Division H2 kay kanang skating rinks, cockfighting arenas or mga dance halls nga 300 or less lang occupants. So kana ang tambayanan sa ato mga papa o mga uncle no kung nata sa bukid ng ting derby nila nga mga tigpangga sila mga manok grabe kayo nga mas kusog pa magpakaon ni sa ilang mga manok kaysa ilang mga joke ba to ay boring kayo unya next kay Division H3 kay mga small skating rinks kini nga picture kay naa ni sa MOA Arena nga skating rink MOA Arena kanang SM Mall of Asia nga skating rink nis daw siya. So ambot lang kung nakasnaro may nakaadto. So apil na siya sa Division H3. So zoning classification cultural o PRE. Next is the Division H4 grandstands or ang atong grandstand nga na sa kini picture grandstand man ni sa Bohol kanang cultural center bitaw dool mo ni siya culture center yun mismo likod sa culture center ang grandstand nato mo ni siya man ang picture ako kibaw kinsa ni nga bahay unya mga boxing arenas na Division H4 na siya maapil na siya sa cultural siguro nga zoning classifications. Okay, so next is the assembly group I. So, or the assembly occupant load which has 1,000 or more occupant loads are kini ang ang arena no kini no Small of Asia Arena murag mo ni ang pinakadako ba kaha sa Bohol na karon sa Bohol sa Philippines murag mo na siya mga Coliseum and Sports Complex nga 1,000 na dagko na kayo so murag mga PRE na siya. Okay, so mo na ang atong group I kanang dagko na kayo. Unya ang group H ang atong kung medyo gamay-gamay na. Okay, so next is the group J. Yay, why hyperlink? Group J or D kini sila mga agricultural and other occupancies not specifically mentioned under groups A and I. So agriculture is mga barns, mga sheds, mga poultry houses, piggeries, hatcheries, stables, greenhouses, mga silos mo na ang nasa J1 I mean. So zoning classification nila agricultural, AI or A ang AI or agro-industrial low-rise structures for low mo makita ra po yung agro-industry na to and PUD planned and unit development. So kanang mga land developments bitaw apil na sa J1 pwede na nga maadto sa ang mga structures nga J1 or mga use nila nga naa sa division nga J1 pwede na adto sa zoning nga ani sila. So mga ang J2 pod pwede ra pa na mga private garages, carports, swimming pools na to dili kanang swimming pools nga dagko siguro ni dili nga katong kanang lalang sa atong residential nga swimming pools no nga pasabot siguro ni mga private garages mga towers apil na sa J2 nga classification nya pwede na siguro sa PUD na to no or kanang swimming pool siguro no residential more apil na siguro to wala ko sure ha apil lagi na apil na nya swimming pools PUD na sa na-assign nga zoning. So basin kitay kamo mag-renovate mo sa balay ninyo magama mo swimming pool mag-apply mo building permit ana inyo ibutang ang kanang accessory naman na siya sa J2 nga division ana lang kitay pon din na may plano nga kanang na may swimming pool sa inyo balay na that's view habay sunod kay ang group J or ang mga cemeteries no hadlo kayo. So ako mag-share lang og gamay na ako na may contractor sa DPWH Bohol first no nga
ang ilang balay kay naa sa tunga sa sementeryo, so kuyaw kayo. Ambot lang bilibi ko niya kay kanang makasurvive siya o puyo adto nga bay nga palibot kay sementeryo, so iyang balay kay nasa tunga yun. So mga ano ang last na to ni nga last man siguro ni okay last ni nga division nga J3 mga banks and record vaults apil na natanan, so na sa PUD gyapon nga maasahin siguro nga zoning. So thank you for listening. Unya I hope nga makatarong mo kay gitawag na pugos akong mama. Salamat ninyo tanan. Unya pagamping mo sige and keep safe always. Ayaw mo siglaag. Salamat.